life study of the Bible o ang pagtuon sa kinabuhi sa Biblia mao ang hilabihan kadako o ginilang buhat ni Witness Lee. Kanunay gyung nag-uswag ang pagkaila sa iglesia sa Ginoo ug sa iyang kamatuoran. Ang life study of the Bible o pagtuon sa kinabuhi sa Biblia nga hilabihan kadako o ginilang buhat ni Witness Lee natuko diha sa dugang panggiugmad sa tanang gipadayag sa Ginoo sa iyang iglesia sa nilabayng mga siglo. Natugob kini sa pinadayag sa nahikay nga tulo sang Dios, sa buhing Kristo, sa espiritong tagatag og kinabuhi, sa kasinatian sa kinabuhi, ug ang pagpatinaw o pagbatasan sa iglesia. Ang tuyo sa pagtuon sa kinabuhi sa Biblia, sigon sa gipadayag ni Witness Lee, pagpresentar man sa kamatuoran nga sulod sa bagong tugon, pagpangalagad og sangkap sa kinabuhi, ug pagsulbad sa kasagaran ug lisod nga mga problemang makita sa bagong tugon, ug pagbukas sa matag basahon sa bagong tugon sa paghatag og maganirong pagbatbat niini. Nagtuo ta nga kining mga basahona nga dunay tiunayng pagkamao sa pagpangalagad sa bagong tugon nga alang sa pagtuman sa Diosnong pamatigayon sa Dios, magsilbing entrada sa mas lalong ug masangkarong pagpanabot sa Diosnong mga kamatuoran, ug maghatag pod og igong sangkap sa kinabuhi ug pagtilog sa iglesia sa Dios karon ug sa moabot nga kaliwatan. Gamiton unta sa Ginoo ang pagpangalagad sa iyang pulong ning mga basahona aron balaanon ang iglesia hangtod hingpit kining maandam nga pangasaunon aron matagbaw siya. Matud pa ni Brother Lee sa pagbansay sa mga ansyano, ikatulong basahon nga giuluhag ang paagi sa pagtuman sa pananahon. Duna ko'y pagsalig nga moingon nga bisan kinsang niayog basa o kinintos ka mga mensahe sa pagtuon sa kinabuhi, maayo gyud kaayong magtutuo. Kung dunay usa ka balaan sa inyong dapit nga dili kaayo husto, ug magsugod siya ugma sa buntag sa pagbasa sa mga mensahe sa pagtuon sa kinabuhi, hangtod makaabot siya kinintos, mausab gyud siya. Nalakip na ning mga mensahea ang tambal, sustansya ug tanang klase sa bitamina. Kung magsugod kag tuon sa mga pagtuon sa kinabuhi matag adlaw, sugod ugma sa buntag, mausab ang imong pagkatao bisan human lang sa 50 ka adlaw. Mapalit na karon sa Gospel Book Room kining mosunod nga mga life studies. Life study of Exodus, English and Cebuano. Life study of Matthew, Cebuano only. Life study of John, Cebuano only. Life study of Romans, English and Cebuano. For Cebuano, it's only volume 1 and 2. Life study of Galatians, English only. Life study of Ephesians, English only. Life study of Philippians, English only. Life study of Hebrews, English only. Life study of 1st and 2nd Peter, English only. Life study of 1st, 2nd, 3rd John and Jude, English only. And life study of Revelation, English only. The Gospel Book Room of the Philippines Incorporated, nahimutang sa 28 Eulaya Avenue, San Miguel Village, Palao, Iligan City. Telephone number 063-223-5212. Cellphone number 0965-306-7367. Mahimo mong mo email namo sa gbpi_iligan@yahoo.com. Duawasab mi sa Facebook sa www.facebook.com/gbpi.iligan. Daghang salamat.